No. Ti pabira kay nung santo gahimo ana yo. Ya kulili na. Just promise me this, that you give me in your kisses. Kung kusog kuno kay hangin diri bukid, Sabi ka na nga. magpungko ra kuno si nung santo din yo. Luoy pod. Nya kumusta man imo? Kanay mo kamot kanay? Yan na. Sakit? Oh, nagapa na. Sakit? TL. Ganay gamay. Wala. Muna iyahan ko ano, butangan rin niya ingani, di ba kanay mag ambi ini ko an. Iya kida iya ni Juliet ano yan, diha Juliet karang kinatabo mo na to siya dito sa ubos. Nong, di ba na mo ambi ana nong kilit? Way kaso na. Kung mag-uwan ba? Di kayo. Gopo na butangan trapal siguro na da. Tabunan. Di gina mo kasud ko na. Mata tabunan da para dili makasud uwan. Kato to mga nangagi kusog kay uwan mo ambi na diya usahay. May bagyo. Mo nya. Nya kung nay bagyo mo nya asam ka dapit matog. Magpungko lang. Agay. Kung gusto kay hangin. Pungkur lah, ingkon ka. Magpungko ra ka tadluya kay kaninong. Gusto kang ngayon. Palibo mo siya kanina. Pero sila na, halang lagi ko na. Kung kusog kuno kay hangin diri bukid, Sabi ka na nga. magpungko ra kuno si nung santo din yo. Luoy pod. Basta pulbag na bagyo. Kato to nangagi nong. Gusto kayo. Nya umusta man anay? Ang hangin anay? Sus, bali mo lubid ko. Nya imo kini may gani kay wala ni natumbay babor hangin. Wah, ibo lagi na ngay. Ano, ligpitam na kaya na taas. Gudi lipat mo lupad nga kuan to. Mo lupad. Nay mo biskwit ato basig gigutom ka kan ato? Ay na, ako rin mo. Wala niyo bo. Alag kawaw na mo gud kay Oo. sige man balik-balik ani ayo kawaw na mo kay Lugay naman. perminte mo balik-balik ko yan eh. Mo kayo sa limit balik. Oo. Wani sa kinumdum pangan pero mga kaila ni siya na ato naong Oo. o mga pangan wa kaila. Mo. Nya kumusta man imo? Kanay mo kamot kanay? Yan na. Sakit? Wow, nagapa na. Sakit? TL. Ganay gamay. Wala. Nay kuan ni nong kanang tambal ba? Tambal. Tambal. Kanay mo sa pangalan niya arthritis rayuma. Para imo ra ni siya ibnunong nya mawa na siya sakit ana. Ba? Aso to na ko gibutang na. Nara. Nara nong. Oo. Okay ni? Oh. Ibna na nong. Mawa ang sakit ana nong. Ibna na ha, ayaw na ilabay kay muna gibno na ko mama. Sakit iya TL. Pred 30. Bo pred 30. Oh. Pred 30. Oh. Kabasa ni nung santo. No, pred 30 deh. Sige ko na. Ay, mo kembila dai. Oh, ibna na nung ha. Pagpila bisa ni bod. Tagpila ba to isa na pa? Tag 13. Pagpila. Oh. Kauban yang mo sa silin la. Kini nga tambal oh, pred 30. Amo ipainom ni nung santo kaysa para mawa na iya sakit ko. Unya gabi na kay aron makarelax balik ang kulakaw. Oo. Unya na. Ay binalimti nung ha kay sayang ka na nung ulian ginay mo sakit anay mo tiil nung. Kung imo na ibnon. No. Nya, iriginom nimo na karon nya. Kuan lang kanang sana kanang probahi lang ba? Oo. Kung unsay mo paminaw kung mulian gid inigbalik na mo anay. Kung mo dili na gani mo sakit mo tiil, ingana nga tambal mo ihatag nimo. Para kung musakit na mo din mo ibnon. Ha? Alag kaawaw na mo ha kay so sige may balik-balik anay, kapila na may balik-balik anay. Sipak sa ko panganong. Sipak. Sipat. Sige na may balik-balik anay, nakaawaw na mo kay Oo. istorya lagi tag kuan. Kay ses kapila na may balik-balik anay. Ay lag pagkabalaka kay sus perminti gyapon may balik anay. Oo, sa ito. Ito. Kay luoy po kay kadiaw. Gabi ray mo perminti. So kana karon makalungag ni kana karon imo paniud to. Lungagan. Oh, lungaga gid. Kaon kay. Daghan bukas. daghan na gid kaon kay Nay pinirito. Dagan mo ka. Oh. May gamay lang. daghan na. Na may bugas. Oo, may gamay lang. Isda sa mudubok to. Na mo isda to ayos pa man to. Ah. Na isda to. Kan kuan lang to, lungag lang unya. Kuan ayo na paggabi kay naman na may bugas, daghan man to. Oo, nanay mo ka. Oh. Ay na.
Pinirito. Asa man to imong kuan? Dira. Asam na nimo isod imo isda pinirito naman na kanang isda na nong kanang kog gibitay isa di ba gipirito naman na giluto naman na daan. Kuno dan. O hipusa lang na siya kay di man na madaot. Oh. Ang unaha lang luto kanang hilaw. Oh. Mo lang na isugba ba ka nimo. No. Mo na unaha. Okay naman na pinirito kay di man na madaot. Kuno nyo. Domingo karon da. O Domingo karon no? Domingo. Sa kauras mi day ka pinaabotan niya. Oh, no pa Domingo karon. Paaso? May ganun kay Domingo mga way wala. Makatimaan pug adlaw nung da. Na sa di ko tinimaan pod. Pagkalimtan nimo? So, Atad kalendar na po, nakalimot na po. Gwapo to na kalendar ka, ba mo kamutanaw kalendar nung da? ay na kana. Adi ka kay kabako na kayo. No ko himbawaan kanta nung wala. Ha? Nang himbawaan kanta. Kabo ko mo kanta de. May makanta mo ko. Unsa mga kantay mo? Kana na iguan. Lamay gitara na ko nako. De, testingi ko no. Gitar. Gitar mo? Oh. Asa mo gitara nung? De? Gaganta ka? Ang nani mo gitar mo? Tanaw na to yung gitara. Kay na ko na yung gitara nung santo. Oh. Na di mo gitar nung? Dugay na kay na. Oh, na. Kulile? Oh, kulile. Nani mo kanta magabi mo? Oh, gon. Ag kanta bugaw sa nung paragsar kayo. Gonto. Oh. Dala ko na ni gawas ato. Dito si kita no? Wala ko jara. Ikaw gahimo na nung? Ate pawira kay kanong. Ano ni? Oh, tara. No. Ti pawira kay nung santo gahimo na yo. Ya kulili na. Paano ko? Di nung ni testingi ko nung. Ikaw naghimo na. Oh. Pawira kay kanong. Lah. De testingi ko na. Kuan nung santo nagkuan na himo na yo. Tad gupuha kay mo ko anong tad nung santo gihimo na. Kantahi ko na nung. Testingi ko na re. Katay ko na kumainaw re. Buta sa siguro or uminom. Ay butang sa mo sigarilyo kay maminaw ta. Pagatan? Oo. Katay na Ay, no, basta ba? Ha. Oh sige, practice kuan sa. Ano yung tinagawa ni Bord? Oh. Spawir ko nung santo hinimo oh. Tay kay anong kami paminaw ka. Ano madung na sa kita ato tao. Kanta. Kantahan? Oh, kantahi. Love me with all of your heart. That's all I want, love. Love me with all of your heart. Oh, not at all. Tininduta tingog mo sa. Just promise me this, that you give me in your kisses every winter, every summer, every fall. When we are far apart, or when you need me. Liyaw. Love me with all of your heart as I leave you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start. When every times of your heart. Tad ganung santo. May malikan kanto. Just promise me this, that you give me in your kisses every winter, every summer, every fall. When we are far apart,
when you need me. Love me with soul of your heart. Yes, I love you. Don't give me your love for a moment in an hour. Love me always as you love me from the start when everything's of your heart. Woo! Power kayo. Nanay ko man. Grabe. Tado, giliban ako ni nga gitaro. Oh, na. Grabe ay. Nung santo, pawira kayo. Woo! Love me with soul of your heart. That's all I want, love.